Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Bay? Nabalik man lagi dayon ka din sa ospital. Maadto para bakos kapitan da. Unya na to. May isulti sa ako nimo. Unsa man? Ang sikreto ni Lulu Pilo. Unsa? Unsa ba gid sekreto sa imong lolo? Dili siya tinuod nga ungo. Unsa? Nagpaungo-ungo lang si Lolo. Aron nadlukon ang mga batan-on nga magsigig standby sa menteryo. Aron adto musuyop og mag-inom. Mao ba? Oh. Kining kapa ni Lolo ang nagmatuod nga dili siya tinuod nga ungo. Costume lang ni niya pagkaungo. Mao ba? Gusto lang niyang hadlokon ng mga tao. Aron wa nay musuod sa menteryo ba? Unya kay nadungog man mi nga kaliwat og ungo. Iyan ang sad gisakyan. Hala no. Mo nang tinuod ba? Dili ungo si Lolo Pilo. Nagpaungo-ungo lang siya. Ato na to sa ina na sa iyong kwarto. Kaunog maayo, ina. Aron maulian ka. Pait akong ba? Ingon anak manggid ng hilantan. Nina! Kumusta naman ka, Day? Wa na maglaba dayon mong oday? Naapa man kamay. Ina. Doon ako ipakita ni mo, ha? Unya, ayaw lang kahadlok. Damay. Kini. Ito nga si Nina. Diin man na ni mo dyan eh. Dito na iskaba ni Lolo Pilo. Wala? Unsaon man na ni mo. Ako lang nang ipakita ni Ina. Kung doon na siya mahinumduman ini. Inday, tanawa. Ako na isulob, ha? Unya. Grrrr! Ayaw lang kahadlok na. Si Kuya Johnny, manini mo. Ako ni. Unsa man? Ingon ini ang gisulob sa ungo nga imong nakita. Kuya Johnny. Ingon ini ba? Oh, kuya. Ini gud ay. Nahinumdum na ko. Unsa may imong nahinumduman, Lola? Mausap na ang gisulob ni Pilo sa diyang nakita ko siya nga nagkadugo. Unsa? O gikuhaan o kasing-kasing. Hog, si Pilo. Si Lolo ni mo Pilo ang nakitaan ko. Lola, kalma lang. Kalma lang. Lola, hindi lagi ungo si Lolo. Nagpakaronin no lang siya ungo aron mahadlok ang mga bata sa pag-standby sa menteryo. Dito sa menteryo si Melvin makiting patay na. Unsa? Nahinumdum na ko. Sa menteryo makiti ang patay lawas ni Melvin. Lola, di tinuod nga ungo si Lolo. Ug doon ay rason kung nganong mag-costume siya sa pagkaungo sa menteryo. Kalma lang una na ha. Ikapila man gyud si Melvin nga biktima sa ungo ining dapitala. Sa imong panahon, sa batan-on ka pa. Unang biktima si Melvin. Unang biktima? Mao ka na. Unang biktima si Melvin. Pila edad ni Melvin sa diyang namatay siya, Lola? 20 anyos na siya. Og intern na siya sa hospital ni atong hikayuda. Tabala, ospital? Oh, nurse ang akong apo. Pero gipatay siya. Pila naman ka tuig sukad namatay si Melvin? Mga 6 o 7 na katuig. Abay, Johnny. Hmm. Diin man ka ng pagkahitabo, abay. Ah,
Ha? Oh, sa syudad. Oh, tuod no. Sa syudad naman di ka anak no. Hmm. Maod ay nga wala kay kalibutan sa mga nahitabo din he. Oh. Unya karon, mubalik na siya. Lula, patay na nga akong lolo. Di may tabong siya ang kidnap ni Ina. Uy, Pusto, patay naman di ay ang imong apuhan. Oh, tuod. Abay, ni ana magit ka. Kita na lang duwag mapahibaw sa kapitan nga nakita nas ina. tuod no? Kinanglang makalingkawas ng kaspagduda sa uban bay. Ay! Unsa? Nakita na ang batang si Ina. Hain man ang patang lawas nini. Oh, buhay pa man siya, Kap. Ah, Naginawa, murag nukos. ay! Buhi. Tinuod ka nga buhi ang bata. O lagi kap, tuwa siya karon sa ospital kay grabe ang hilanat. Ay! Ay, di kaya. Buhi! Ten para good kap. Nganong mura magkagdili makatuo nga buhi pang bata kap. Ay! Hindi Ano na Oh, kurat ni mo kap. mituo man ko ninyo. Ayaw mo kurat-kurat, ay. Og, nalipay ko nga buhi ang bata. Dili sa maayo nga mapuna ng patay rin sa atong dapit. Mahimo na lang tang kahadlukan na. O mao gyud. Bitaw. Kap, mayo tingali nga imo na ning ipahibaw sa kapulisan. Aron maimbestigahan ang nahitabong patay ining atong dapit. Og si Ina ang makagiya kung kinsa gyud ang kidnapper niya. Ay! May nahinumduman ba siya bahin sa nagkidnap niya? Kuan Kap, kanang ungo ang iyang gisulti nga mo'y nagkidnap niya. Ay! Ungo! Unya, nahinumdum ba siya sa lugar? Iyang nahinumduman Kap nga ngit-ngit kuno kayo ang maong dapit. Nagpataka siya lakaw. Unya, nakakita ra siya og hayag. Og mao to, nakagawas siya sa ngit-ngit nga dapit nga iyang gingon. Kap, susihan ni ninyo. Basig niya pa ining dapitan kidnapper og bata. Bitaw. Ay! Ah, Oo. Di na lagi may makurat. Ako na'y bahala ini. Salamat sa pagpahibaw. Noon sa kita si Sir Darwin gabi eh. Mamoy na pating lagubo sa sod sa klinik nga mo iyang susihon. Melchi? Oh. Dindo? Kumusta naman sa papa ni mo? Tuwa sa ospital nga iyang gipatukod. Dindo, happy na na mahuman ng klinik? Oh, hapit na. Anhagi ka diha mag-manage? Oo. Nga naman. Klinik raman na. Dili naman na kinahanglan nga doon yung manager. Dental clinic pag yun. Dentist raman ang kinahanglan para diha. Mo ba? Ikaw ang mahimong sekretarya sa dentist nga akong ibutang diha, Melchi. Oh. Papsi? Niya pa na ka? Abi na ko. Niya na kag ospital. Panahon ko dito. Katod, ingna si Poldo. Gabantayan, gaway magkasudi ni Sabay, ha? Oo. Oh, Papsi. Labi na gyud sa dental clinic nato. Pero ako, makasuot na ko, sir? Magkasuod ka na. Andaman ninyo ang mga lamisa. Huwag lingkuranan sa waiting area. Hello, Cha. Poldo, pamati. Unsa man na, tiya? Kinahanglan maguba na ang payag ni Papa sa sementeryo. Unsa? Imo ning ipaguba, Cha? Ikaw ang muguba ini. O, sunugo na lang ni nato, Cha. Ayaw. Nganon di masab ka musugot? Nagtuo ko nga naa diha sa sodang ubang kwarta ni Papa. Wa, gid ka malimot, ana, Cha. Dili mahitabong malimot ko sa kwarta. Busa, kinahanglang gabson ang mga haligi nga tibuok bos sa kawayan. Kay posible nga naa diha ang kwarta. O, ako nang planuhon, Cha. Basta, kwarta man ka na. Poldo! Cha,
babay una. Di nga akong amo. Waldo! Ang imong ti Alicia, ang imong gikasulti? Oo. Diba? Nganong naghisgot man kag kwarta? Kuan, nagduda man gud si Tiya nga ang ubang kwarta ni Lolo Pilo naa sa mga haligi sa payag ni Johnny nga gibili ni Lolo niya. Mao ba? Kwarta ra ka ha ang naa? Dili ka ni may bahandi sab nga gitaguan ang inyong apuhan sa haligi sa iyang payag. Aha. Unsa may gisugo sa imong iyaan diyan nimo? Ayaw lang pagsaba, busa, pero mo'y gusto ni Tiya ba nga among gubon ang payag? Gabson ang mga haliging tibuok nga kawayan ini? Si, buhatan na. Aha. Gubon ta ang payag ni Johnny. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!